Pakalipasin magkapira na bagyo, ang pangkulkog ni Padre Ariel ay nananatiling matatag, matibay at maasahan. Yun, tinamaan ah. Sapin para diri malanit. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita. Yun, naglawod naman kita mga padi para makadilinsya naman kita. Para makabakal naman tasin bugas, makalibre sa isuruda. Yan ang mga padihunta dito. Makaayo man sinihawon. Yo, sinakob ng mga padihaw. Pumiro na batak ini mga padi. Sira lamang dagan ng sulod mga padi mga madi. Shout out sa iyo intiro mga padi mga madi ha. Mga padihaw, sulod ho. Yan, nagsurlod mga padihaw. Yan, yadan hubadan sa isda ho. Yan, didi ko yung kukuha ng isda. Yan, didi ko inhubad. Ano nga padihaw, may saday na palangitan ho. Itapok ta kay saday pa. Yan. Ito mga padihaw. Oh, diri ini burod mga padi. Kaya kuwaon ta ini. Ay pa, ito pa, may saro pa. Mga padihaw, diri burod, kuwaon ta. Yan, mga padihaw, ihawon. Matapos na ito mga padi makuha ang sulod na isda, silhigan ta, limpihan ta para pirmi malinig. Siyempre, kurkulkugon ta naman ang luho, ang agyansan isda para pirmi malinig. Mauragong pa talaga yun na pangkulkog ni Padre Ariel. Pakalipasin magkapira na bagyo, ang pangkulkog ni Padre Ariel ay nananatiling matatag, matibay at maasahan. O yun mga padi ha, pero purudpud lang ang duro mga padi, napudpud na ang duro sa pangkulkog ni Padre Ariel. Kaya wato naman talaga ini. Kaya mga padi, kung naghanap ka mo sin mga mauragon na mga gamit, lalo na pag-abot sa pangkulkog, maurag na pangkulkog, bisitahan lang niyo si Padre Ariel Atienza. Yan si Padre Ariel padiho. Yun lang yun mga padi sa gilid San Marawi, banda dagat, sa Rilansi. Kay mga maurago doon ang pangkulkog ni Padre Ariel, di kalidad talaga. Maski purudpud na, matarumon pa. Maurag talaga. Matapos na ito makuha ang sulod, masilhigan, makulkog ang luho, ariya. Lawihan, kasag mga padi. No, mga padihaw. Oh, tuha, gadak na pagkakasag mga padihaw. Sira. Yan mga sulod mga padihaw. Oh, may nakatong isda mga padihaw, lawihan. May mga padihan ngaranan di sa bulan Sorsogon na lawihan. Masiramon man ini mga padi. Mga padihaw. Oh, dako na pagkakasag. May mga sisi na mga padihaw. Oh, siram sini mga padi. Mga padihaw, burod. Oh, dako-dako antiyan mga padi, pagkaburod tapok tulos. Oh, mga padi, burod, dako-dako naman antiyan sini mga padi. Kaya pagkaburod mga padi, itapok na nato. Ni mga padi, diri burod kuwaon ta. Diri burod kuwaon ta. Burod na naman mga padi, dako-dako antiyan ho. Yun mga padi ho, daganon ang bunay. Kaya itapok ta. Lawihan, kuwaon ta. Tara. Oh, may ilisi ka doon. May ilisi ka doon, oh. May ilisi ka doon, oh. Saog-saog. Ya. Naturungan niyo naman suli bagyo. Oo. Okay. Tara man. Ayaw pagkukuha yan. Ay, ito ni. Ito na saro, linay na. Kahadok yun. Turungan niyo yun. Oo. Oh, ayun, pag-aragaw ka mo ng mga bata kay turungaon. Magkaturno ka mo son.
Oh, magkaturno ka mo ha. Bad, sudah mo ko na tabi rin. Oh, ito na ito may tunok yan to ha. Wala pa ni ito na ito. Parts, ang limas ha. Ibalik mo ha. Tingnan mo. Ito po sa iraraw. Oh, may pa doon sa irarom. Uy, Magkaturnok ba ya this ka mo? one, quiet ko! This one! Ang chichirya ko ay na! Ay, si Chiria. Oh, magkaturnok ka mo, magkaturnok. Di ba yung makadagan, no? Balik ko na tayo. Ah, limas parts ha, balik mo ha. Sige. Oh, ubos na. Oh, nakasarabit na sa bado mo. Oh.